Halo mga bay, maayong buntag ninyo. Inyo ang buntag di maayo, ako adili. Baha na sad. Baha na sad mga bay. Unya, dili lang diri ang baha pati sa taas. Gibutangan pa nila og silupin ang butasa ang mga una-una ani nila. Kay gabi ini, kusog ulan alas 2 man tos kadlawon. Wala jud ko minaw, bahala mo manggahi mo diha. Balag manurok mo alas 2 kadlawon kusog ulan. Gikuan jud ko sini. Isilutan jud kog mayonnaise kay tas pastilan. Grabe ang ba. Tangan nila silupin. Isus, mayosip. Isus, ginoo ko. Walay kwentang silupin. At ta sa taas. Ano sa ba niya? Saan na may dapit? Nantawa ninyo ang taas. Di ani. Diyan na ang manana na ko og trapo. Ang tubig gikan sa bintana. Naglusot pa ingon diri. Nagbaha diri. Ni sugat na ko sa iyong kabuntagon. Ang tatas-taas. Dan dadan dadan darararan dadan dan darararan darararan. Nangatulog pa ang mga tao, nangapilar sila. Daradadadan tatatatan dan ay kinuutapang mga langit. Ay kabayo. Dagaban na sinday alam mamata mo diha. Nalusot yes.